What's up, tatakploy2x? Tatakploy. What's up, bro? I'm here. Para na si mga estudyante na wala patingkal sa gugma-gugma. Own composition na ay yung kayo. Sponsored by Pubo. Nagkalisod, prosige lang kudayon. Antos lang gamay, hapit na tasong kaugmaon. Salisa ka o galingon, mauy akong kupunan. Buhaton ng tanan, malipay lang ang ginikanan. Kining pagbati ko ako asaning iloob. Kasakit try makuha, di na ko pa magdahon. Kapag nasa pangandoy, dalaran na tugong. Focus sa paskoyla og ato ta magpinarong. Pero salamat tungod di mo ako inspirado. Bisan pa man sa ako, dili ka interesado. Permi lang jud ganado, na mahuman ang kurso. Usa ka sa sunmaong ako, permi nga positibo. Sa tentasyon unta, kita ipalayo. Kuyag masaag, lisod na sa pagliko. Padayon lang abante, inuban ng diskarte. Basta na ay kakubi, why the putang imposible. SKOYLA BAHALAG BOGO, SKOYLA BAHALAG BOGO, dili mamayabas, dili mamayabas, SKOYLA BAHALAG BOGO, SKOYLA BAHALAG BOGO, dili mamayabas, dili mamayabas, Matag is the best. Matag is the best. yes. Matag is the best. Oh, Matag is the best. yes. Matag is the best. Oh. Matag is the best. Yeah. Matag is the best. Come on, Best, best, ulit na, best.